Dayunon na guba karong Biyernes ang duha ka skywalks nga maagian sa Bus Rapid Transit Project kon BRT sa Osmeña Boulevard sa Dakbayan sa Sugbo. Nagpasabot kini nga posibleng mosamot ang kahuot sa dagan sa trapiko subay sa pagsira sa pipila ka mga dalan duol sa maong proyekto sulod sa napuka adlaw. Gipahibaw ni Konsehal Jerry Guardo, ang chairman sa Infrastructure Committee sa syudad sa Sugbo, nga dali ra mahuman ang pagguba sa duha ka skywalks. The mayor already signed the recommendation nga to proceed for the clearing operation, no? Ang taga DOTR o ang ilang contractor ma-demolish ang structure unya modagan lang siya mga 4 to 5 days lang ang ilang demolition period. So for the two skywalk 10 days lang mahuman nila, 10 days ma-clear na nila ang duha ka skywalk. So for every skywalk doon ay road closure mga 5 days, another skywalk, another 5 days. So mo total og 10 days lang ang ato ang road closure. Dugang ni Guardo nga ang pagguba sa duha ka skywalks nakakuha na og permit og clearances, lakip na ang mga dokumento alang sa endorsement kadto sa Commission on Audit kon COA. CCBRT Project Manager Norvin Imbong nihimo sa kumpirmasyon human siya nakigtagbo sa mga opisyal sa Cebu City Hall aron ma-finalize ang demolition sa duha ka skywalks agig pagtuman sa mandot ni Cebu City Mayor Michael Raba nga i-demolish kini sa dili pa siya mobalik karong Disyembre 20, 2023. Atong ipapaningkamutan sir nga karong mga Pizza City sa 8. Ang preparation siguro Pizza City o niya ang 8 ang pag-closure. Muna kay atong gi anang kuan ang kining Pizza 8 nga kanang holiday. Si Raquel Arce, ang pangu sa Cebu City Transportation Office, mibutyag nga andam ang ilang buhatan sa pagtabang sa mga motorista nga apektado sa road closures pinaagi sa pagbukas o diversion routes. Hangyo ni Arce nga unta dili lang sa dunganon ang pagguba ang duha ka skywalks kay mo resulta kini og grabing traffic sa Osmeña Boulevard. Ang ako gyud is let's go for one at a time. Kung ang skywalk sa Central Bank unahon kay haron maunahon gyud siya tungod kay usa siya sa nakakuan sa procession unya. So kung kana mo unahon, then ang atong sirad-an ra ang lower portion sa dapit sa Arlandon ug ang Fidel Rosario. Hinuon gipasalig ni Arce nga dili siradaan sa riding public ang tibuok Osmeña Boulevard atol sa demolition process ug ipatuman sab nila ang rerouting. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV, Cebu.